ma! Na ako diri sa imong kwarto, Kirara, kay namilo ko sa imong sinina. Ay, ako pinakukasa ka ba? Manong nauli man ka, Kirara? Niulay ko maoy, kay lapo kaayo! Milagro, kay niuli ka. Di ba mo'y ampay ni mo nga maglaglag? Kapoy maoy! May pagdirinan ko sa balay, ma! Ma! Pwede ko mukaon na itong pagkaon nga dala na kong ikadabaw? Aw, maayo. Pagkaon lang diha, Kirara, ayaw na paglaag, ha? Okay, ma! Karon, pagkakataon na nako ni, putdo na ko to ilang pagkaon. Soft drinks ako kayo kayo. Ay isa. Si Maria man to! Wala si Maria bitaw to. Si Maria bitaw! Ano ka to siya nagdalay-dali? Ah, saglit to kinara tara. Ma! Ma! Unsa may sigig mama ni mo diha, Kirara? Na, kinara. Suko yung mama ko. Bitaw kinara. Wala kaya ka ng pawiks! Ma! Tay ka ha? Unsa may sigig ni mo mama diha, Kirara? Da, nasukoy na rin mama, Kirara. Laks na mong tulog na! Kuya bahala! Ma! Kasama pa ni mo, Kirara. Kirara, unsa may sigig siya ni mo nga nabusog na maka? Wala na, nagsaban si Kirara. Sila na tagit na madama yung negosyo. Lagi? Ma! Kaulo na mo itong Cloud9 of Calcis! Surprise me! Gutom na kayo! Nahurot na tong imong gikaon kaniha? Grabe po ka, Kirara. Wala na Lucio, murag. Pakyas jud ni Dudong Pawiks. Pakyas mo lang. Kasi nagkuha ang pagkaon, ma! Nga mao pa magkaipakulay na ko! Ayaw ko gabuangi, ha? Nanakita ka na ko ganina. So nananghit, ma! Mao pa may pakulay na ko! Isip pangutanon pa ni mo na sila si my friend! Sino siyang si Dudong Pawiks? Ako pa man hinoy ilaro nimo. Tanaon daw na ko ang grip be. Oh, Nya, ma! oh, gihurot malagi nimo pagkaon sa rep. O sa Jurot! Mao pa may pakulay din ako, ma! Tanawa ra gud diri, nya asa man sulod diha. Hala! Asa din pagkaon, ma! Imo gihurot. Wala, maniniklaro dahil si Kirara, my friend. Lucio, okay. Panianitan niya dali, gihurot man niya pagkaon. Gani no, may panguli ko sa balay kung kao ko bahaw. May pa, kay mura man kagnaong ubahaw. Wala yung ko nagkuha sa pagkaon na si Rick, ma! Uban lagi na ako, ma, para makatuo ka! Ma! Naaman yun ni sila, oh. Pangutan na, di pagkaroon pa ko na uli! Ako may pagulian ng Kirara nang. Sabay kay may padulong diri. Dula man gani midluksong tinik nang. Bitaw nang. Kung tinuod nang siyang istorya. Kinsa dito ni ulit ka ganina? Nga, tingog mo to ni Kirara. Ambot lang nimo nang ulang sa mga man ganoon mangutana. Na, basta si Kirara nang, pao ba dyo'y pag-uli anak, kauban mi. I can testify. Ah, gara ang may friend Englishman. Kung tinuod, Kirara, nakaroon pa ka na uli. Paisa, nakabalo na ko ini. Kung kinsa ni. Kay nahitabo na ni nako sa part 1, bantay lang dyan ka nako bata ka sa part 3.